So for today's video, mga ligo mig dagat. So let's go. Hey, that's a mate. Ito dati ma. Ita mas. Manok na pula. So tara mga Meg, nangaligo na gid sila. Nitch. Ningrat man siya maligo tagdagat sa iyo. Ate Nitch, anong ginagawa mo? Ha? Nanghugas ka? Asa man imong sabon? Balas. Balas yan, balas. Nabutan kay sa Nitch. Nitch, bakit isang inahugasan mo lang ang tagal na mo matapos? Nitch. Nanaon Tagalog. Ay, bakit usa ka buhok di mo mahugas, dugay kayo mahugas o mahuman? Di mo matapos-tapos. Iyay. Ang galing! Ang galing! Kuha na! Kapuwakag na ang tumigil. Kuha na! Kuha na! Then, laong kay nga rin. Dali ra kay mo lang. Kuha na! Later. Shout out sa mga kuyog, gini. Sa man na yung mga bisita. Shout Mami Jingjing at Ate Junan. Kaya yan. And of course, si Baby Kaiser. Yeah.